paita yun anong kinabuhi. Ay, sige ram taga-pildes, kater, manok pa yun. Pero tayo si Jeff Rocks man niya, oh. Kapit na dyan kay tari, no? Murag makortahan na iyang manok ba? Papusla na nako ba? Kawaton din na nako ron. Ay, na dyan ko ipakatch in sa scatter. Ibaligya, tekas panggal, be. Dako yun ni Galin, murag 3 kilos yun ni. Wadto sa ko. Murag nawala lagi ako manok diya. Asa ka to? Puting si Kib, ikawat man siguro to. Daw bitan, isure doon ako ba yung gikuha ba yun? Matay, pisi naman lang ni. Asa mang manok ka ni? Bullshit yung mga kamutan riya ba? Kabalidir bin ako to karong adlaw, ikawat pa. Paita yun anong kinabuhi. Ay, sige ram taga-pildes, kater, manok pa yun. Pero tayo si Jeff Rocks man niya, oh. Kapit na dyan kay tari, no? Ang kamot yun, para makakwarta tag dako. Kapit na biyang dirbe. Munal yung insakto, no? Kana makapakpak ko pag-ayo, ha? Dako biya kong salig ni mo. Ikaw biya yun akong sinaligan nga manok. Bantay ka, ha? Tayo murag makortahan na iyang manok ba? Papusla na nako ba? Kawaton din na nako ron. Pahalo na ako kay hybrid. Bukol ko rin sa'yo, be. Kaya para kondisyon, nag-away, uma. Sakto, kaning lakaw. Impas yun na imong manok ron. Ay, na dyan ko ipakatch in sa scatter. Ibaligya, tekas panggal, be. Dako yun ni Galin, murag 3 kilos yun ni. Wadto sa ko. Muna yun yung adlaw. Dirbe sa ko ang kinakusgang manok. Kung saan ako akong manok, be? O kondisyon na ba? Taysa, murag nawala lagi ako manok diya. Asa ka to? Puting si Kib, ikawat man siguro to. Daw bitan, isure doon ako ba yung gikuha ba yun? Matay, pisi naman lang ni. Asa mang manok ka ni? Bullshit yung mga kamutan riya ba? Kabalidir bin ako to karong adlaw, ikawat pa.